karon guys kay mga liga may og swimming pool. Hello. Ah. Yeah. I-post me. Abot na me. So, ang mga kauban guys is agduha na katita og ang lola si Maiya, ag akong pinsan si Kuya Bebe, si Bebe akong isuon og si Chloe akong pag-umangko ay unsa man tawag kana. Anak sa akong tita ay igagaw di ay. Ay sirado. Ligo me. So, manood dari guys nam daygubaan he sa ilahang milk teahan. Bisan pag maligo main ron. Mga ligo na naman mo para may kansi. Ay. Nay, gati sa 150. Kaya ako pagkaon. 996. So, ari guys, either maligo ka or kuan tambay ra ka. Once musod ka anhi, na jud kay bayad. So, kung ako nimo maligo na lang jud ka para way ka na si. Asay katin sa ni kanira. Baba. Kanira sa ubos. So, wag ako guys kay syukoy man jud ko. Balik lang ko ligo og dagat og swimming pool pa na suba pa na unta na diha. Maglangoy jud ko guys. It's so very init here guys. Ari di ay. Ha? Muna ni. Ilang cottage. Shower. Nawa lagi mo sungay. Napingkol. Napungkoy. Picture ka? Pungkoy, manggod kay pungkol man. So guys, kay arang inita man, unja so kay patalaag na akong magpainit-init pagta char. So di sa lang maligo ni Bebe guys. Unja na may og landong-landong na. Ang naligo karon si Chloe palaman og si Kuya Bebe. Ang dumi ni Bebe ares alman misa kuan murag netop diri. So karon guys, mga unsa mi kay alas 12 naman tali ron ang inita. Ganiya kay tandang man mo naligo mi. Hello guys. Kay ang inita man guys, maong wasa mi naligo guys kay kuan masyokoy migsamit og na sige magpabuwad-buwad. Unja na ta mi sa kuan are video kay. Pero for rent man ganan ta maghugog ra kay herbo pa jami. So kay rent man magtudyo ta. Ano to nagdendren na ko ari kay kuan man good. Ano kay linya ko? Nagawa to may mulandong kay para makaligo na may. This is Johnson Chilenchinke and this is the crazy bitch. Mag-dive na si Jared adto sa swimming pool. Let's see and mesmerize his hair dive. Okay. Just stretching. Pangoros. Tobol. So as you see, lam ga dyan diri adapita. So ato nakitaan karon ang usa ka penguin na nanglangoy sa swimming pool. So ato guys, kay love. Ang diray matongkad pa. So ato ka muna ka ko isa. Tingkod na ko.
Hindi na lang dyan makita na ron. Nakalaw ma. Bato ko. Yung kati wala, din na ka maligo. Anak. Oh, diba? Bisag kamot, di makitaan. Tips of the finger na laman. Bato, kalawin sa... So, this swimming pool di ay is located in Pilar, Bohol. The name of this Maya's Home Resort. So, bayra dyan si Jia, guys. Ang anto di ay is Naimilk to Baligya. So, if you want to inom-inom, you can nag-recommend dumang ko na ni. Oo, sundi ay. Ilan mo, taga-HM ko. Kung butol ka, nga na rin mo. Sinama ay. Ay. Kung butol ka, nga na rin mo. Nilaitan. Uy, push. Natura. Oh, diba? Marag to bola na hagbong sa bowl. Wala init. Pew! Oh, balik na ako kabaligo pud ko. Goodbye, guys. So karon guys, this na dive kay kuan. Inga ni raag para sa mga talawan. I-demo bek. Oink. Inga to rasa para sa mga talawan. Guys, na poy pang bata re. Ali dali da, bata. Ay. Bata ra pa ka. Mo ni ag pang bata. Oh, ijara na sulong-sulong na iya. Ato ko, ato. Na dire matungkad pa ni dire taga hawak Kapag mo are. sa adult. Are. Na dito kung magbantay kag bata. Ara ka magbantay sa bata. Unjad to dito pag mga cottage. Kasi mulay. Era ka. Hello guys, nanasad ko diri mag-video nasad ko ni Jia sa ijang kalake. So mo ana ni karon. Lukso! Pagkawasa! Ay sa Ay, patay ka lang. Ikatrato na mo unja, ikatrato na mo hawak tilabot sa film. Ay, na lang ako. Para to. So, mo na to ending na. Kay init na pod. Kuantay siya siya. Anang So, balik ko na po na ang video guys. She's not satisfied with the way she swim there. Yeah. She want to go there pa kanang far away. Far away. So, balikan na to. Oh, na si Chloe daha. Introducing Chloe, our cousin. Hala, namatay na cricket siya. Ha? Lapad na ka na. Ambak na ko na. Ay, ako yun na. Wanta. Ako yun na. Okay, ito. Ayoko ito, kay hindi ko na. Okay. I'm dancing. Go! Nera ko! Hello! Bitch. So, I think satisfied na siya na to.
Di pa rin sinagnaw. Kaabot si Jatos sa layong lugar. Saan na diha? Korea? Africa? Ikaw, Chinese ka? Chinese? Are Chinese? Chinese ko. Ah? You're not Chinese man? You're Indian? Ako, Nigerian ko. Ako may Chinese ko. Chinese. Chinese? Ah! There's a new country. Chinese. Yes, and some Korean. Chinista. Ah, Chinista ni siya, Chinista. Awa. Please. Awa. Matay. So, if makita ni sa owner, you know, who was the criminal destroying your pool. Wow, very satisfying, extremely wonderful. Ikaw na po. Yeah, no thanks. No, thank you. Be, magsot ka na. Nea, gara po. Mangkuan sa ko. So guys, manginhas ako. Kailangan na ako kay mabuta ko dito sa chlorine. Ang Chloe man eh. Marag di man may ano. Kay ilong god. You have nose, but it's so flat. Murag wala gamit guys kay murag masudlan. Adan ako magilaw. Ay. Ay ko. Ay ko topo. Nakurat ko. Nabagsak ko. Be? May shokoy na po rito sa inyong pool. Di maklaro ang radyo. Pero maklaro ang doon. Di kasi masudar ang mata. Laom na diha. So guys, I think 6 feet ni Dria or 8. Kay nabi 6 footer Dria na pinsan, but wa siya ka tongtong adto sa layo. Adto sa pinaalawman gayud. 6 footer yata to, 5'9". I don't know. She's gone blind. So guys, wakoy kinasa nakuha guys. Langaw ra mapatay. Nada to grasshopper ganiha, but girabtan man si Jess kaning amawan mo to. Imbes nag-swimming pud to si Ja, hindi magirabtan mo to ng luod ng lupad na laman. Hoy, dito grasshopper. Sa manda ito, Cricket. cricket dito. Okay. Sige. Ha? Uy, guys. Naina po dito sa ganiha, diri apod tong lugar. What? Very wonderful. Ayos ka, pre. Pre, asa gatong tanduay. Open lang now. Ay, ini ka man. So guys, maraming mga vampira diri ahadlok may init, you know. The skin ugly na gani, mainit pa pag sana malagom pag kuan pa ni sonar. Manghawas ka sa diminan ni. So, ang there is your shark guys. This is okoy, shokoy. Ang initan na guys. Nanapod ng videographer na mainitan. So, dali ba guys, babawaran ng GC dali. Kana dyan pang bata dyan eh. Like, kana. Kamahan ako mo. Oh, kamahan ako sa sound. Silang mo ito pa kainit na. Nice. It's not swimming, it was jumping. So, nabuday si Raiko Andrea para sa event nila.
May tables and chairs. So guys, kung ikapoy na mo guys. Patob na mo guys. Igaway na mo guys. Okay ra. So, ug madayad na siya diha. Pwede mo na mo siya ibabong adto dapit na to. Naman toy bangin adto So, amo ra na sila ilabog adto. So, giprang-prang mis kalibutan. Okay, hon na pagngon kay swimming na sad ko. Kansi ko na ni. Sakay na, sud na. Hindi man makitaan. Nagbukaw raman. Hindi na, muhunong. Nala kay cellphone nga, pwede mapasal tubig, pwede ibuon, kaya ng honor. Kan, 100,000. Sud na. Ikaw! Dali! Ah, Hala, sa Jupon karon. Sa Jupon karon, sa Jupon. Ibanda lang dyan ko si guys. Nadlock si Chloe. so, di mo magdala. Hala, nimbukan lang Chloe. Kaya na, mag-anak. Bawang mo na nila. Bawang mo na kalabaw. Ang samanay na. Ay! Kap! Bong na ka? Dali kang kanina Kuya Bibi. Ay, Howard. anak Kuya Bibi. Isa nila yun. Bye-bye. Go home na. Basin ako naman yun. Naman. Tingin. Tulog. Bye-bye. Ningaban na. Di ba na ba? You want to go with us? Imo na na. You want to go home with us? Ako una ka. Imo na na, manghod. Bye! Bye. Oh, kato. Oh. Come. Bye! Bye-bye. Tara. Tana, kay mo ulit na tag-una. Uy! Mamaktas me, nagkotse pa dong are, mamaktas pa uli. Kay wakahuwat ang driver kay mga langayan. Na di man mabungi. Huwag nito kaligot ni mga ata. Nagdala mag-simpo. No entry for wheels. Me. Ikaw na pag-pandemic, adik ang buhat. No. Adik. Wala ka mag-balik dito ato. Me. Uy, dapat me. Si Chloe na puti. Itam. Naitampag ka. Na. Ito mo daan. Naitaw agnaw. Ako ko dito. Ito bang naw? Di man. Bayilit. Hayay. Ay. Gumayag hinangkan. Yung may tiping.
Kuan ang bud silang manok. Tanawan mo ganang manok ka. Hinang kana. Mura magkuan kanang kalapati. No. Kalapati nababaan nito. Maghanlag mga pets ay pets. Kabang ina ni diri animals. Ay, pagdanaaw. Na ay pabo, na ay pag-una. Pato ba na? O gangsa? Unsa ba na siya? Og manok. Og kanding. Napadjud daghan. Hapit na me. Ikalat mo ang news. Article. So, mara to guys. Bye-bye.